4-3. 4-4. Ako ingon ayaw. Four. Daw ko dili. Ha? Daw ko dili. Ambot. Dili. Daog kuya. Tiguang naman yun ka. Natumba gani ka gani ha. Angat siya ba? Ha? Abinyag isog siya. Abinyag isog siya. Abinyag isog siya. Ako din isa. Gaya uy. Sana lang manunta. Nasa na. Kaya siya to. Daog. Daog ding isa. Kini siya. Daog ding naka-black. Dili kining na ay tattoo. Kining mura gangster. Kini oh. Bag guys.